Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga nagtrabaho dinha sa mga kadalanan, mga street sweepers, sa ato nga mga sikat-sikat drivers, sa ato usab nga mga tricycle drivers. Salamat ninyo kay kamo nag-alagad man sa atong katilingban. Salamat ninyong tanan. Ako po nga pasalamat sa ato nga mga nanlimpyo dinha sa simbahan, sa ato nga mga sakristan mayor, labi na gyud dinhi sa Metropolitan Cathedral of Immaculate Conception ngadto kang Alan, salamat kaayo. Ug sa ato usab nga mga nagtrabaho sa opisina dinha sa mga kada parokya, salamat kaayo ninyo. Salamat sa inyong pagpang-alagad. Salamat usab sa mga kusinera, sa ato nga mga kumbento, sa ato nga mga rectories, sa nagkalain-lain nga mga parokya dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Salamat ninyo, salamat sa inyong kadasig. Tungod kay kada bisita nako sa mga parokya, kamo nag-andam gayod aron ako makakaon. Pusa salamat kaayo ninyong tanan. Ako moingon, God bless you always. O karong adlaw, birthday ako diayng hatagan sa ako nga pagtahod, pagyukbo sa usa ka malipayon nga birthday ni Dailin Sinugbuhan, ang mama ni Reverendo Padre Michael Sinugbuhan, ang ato nga parokyal vicar dinha sa Santa Teresita sa Batang Hesus dinha sa Banyadero. Busa ngadto ni Dailin Sinugbuhan, happy birthday. Salamat sa imong pagkainahan tungod kanimo nahimugso si Father Michael Sinugbuhan. O si Father Michael Sinugbuhan buutan nga pare ug tungod ni ana ako mapasalamaton tungod kay imo siyang gigiyahan unsaon nga mamahimo nga tao aron makaalagad sa simbahan. Busa kadto ni Dailin Sinugbuhan, happy birthday. Karong adlaw, nining adlaw Miyerkules, Abril 22, ang ato nga ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutumon, ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Gingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon. Kung ato lang yun ning ipasulod sa atong kasing-kasing, kunya atong pamalandungan, pagkaanindot gayod sa atong ebanghelyo karon. Una sa tanan, si Jesus miangkon nga siya mao ang pan nga gahatag og kinabuhi. Apan iya pong giklaro nga importante nga kita nga kamo nga namati kaniya, kita nga namati kaniya, atong batunan ang pagtuo, atong batunan ang lawom nga pagsalig, kay siya miangkon nga siya mao ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang muari mingon siya, mipadayon siya, ang muari kanako dili na gayud gutumon, ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Dinhi atong makita nga sentro gayud sa atong pagtuo, sentro gayud sa atong ebanghelyo karon, mao gayud ang pagtuo. Nya atong huptan ang pagtuo, kay kung kita adunay pagtuo, madasigon kita nga mamati sa pulong sa Dios. Kung kita adunay pagtuo, madasigon kita nga muhimo sa kabubuton sa atong amahan. Kung kita adunay pagtuo, madasigon kita nga muhimo sa ato nga mga responsibilidad.
ang pagtuo di ay nga init maghatag ug maghimo day kanato nga mga misyonero. Mao na nga kung ang usa ka misyonero mainiton nga musangyaw sa pulong sa Dios, mainiton nga muadto sa mga kabukiran aron pagdala sa pulong sa Ginoo, siya di ay adunay mo siya di ay ang tao nga puno sa pagtuo. Dili siya mahadlok nga siya buhatan og dautan kang iyang gidala ang Ginoo ug ang tag-iya. Ang tag-iya ang gahatag og kinabuhing dayon mauman ang Ginoo. Nindot kayo no? Kung ato gyud ning pamalandungan ang ebanghelyo karon, John 6 verses 35 to 40. John chapter 6 verses 35 to 40, ang sentro mao gayud ang pagtuo tungod kay si Jesus miangkon man nga siya mao ang pan nga gahatag og kinabuhi. Ug mingon pa gyud siya, ang muari kanako dili ko gayud isalikway. Mo na nga mangutana kita. Mangutana ako kanimo nga namati kanako. Niadto ka na ba sa Ginoo? Asa man nato adtuan ang Ginoo? Adto kita sa simbahan, adto kita sa kapilya. Muduyog kita mo sa ulog sa Eucharistia. Kay kung kita mo sa ulog sa Eucharistia, kita makadawat sa kinabuhing nga gahatag sa pan nga gahatag og kinabuhing dayon. Ug ang atong Ginoo mihatag og pasalig nga mingon siya, dili ko gayon isalikway ang muari kanako. Ug mingon pa gyud siya nga ang dili gayud ako kawad-an bisag usa kay kuhaon ko sila aron banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Pagka nindot gyud mga pulong sa atong Ginoo ron ning atong ebanghelyo, nindot yung kayo balik-balikon ba og pamati, nindot kayo pagbalik-balikon og kining basa, tungod kay kining gahatag manggod og assurance, gahatag manggod og kasiguruhan nga siya mao ang pan nga gahatag og kinabuhing dayon. Ug kung kita moadto kaniya, dili gayud kita isalikway nga ipasabot nga siya gayud andam nga mosapupo kanato, andam nga mudawat kanato. Pagka nindot no, nindot yun kaayo. Muna nga ikaw nga nakadungog nako, kuha ang imong Biblia. Unya, paklia ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 35 ug 40. Ug balik-balik ka pagbasa. Ug kini makahatag kanimo og kalipay nga dili nimo makuha sa uban. Kalipay nga yutan-on, kalipay nga kining sa uban mawala man. Pero kining maong kalipay din imong tagamtamon nga si Jesus mo ang pan nga gahatag og kinabuhing dayon. Nga si Jesus kung moadto kita kaniya, dili kita niya isalikway. Nga kita gisaaran, nga kita banhaon sa katapusang adlaw kung kita adunay pagtuo. Kay kini maong kabubuton sa kong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Nindot yung kaayo no? Kung kita dunay pagtuo, makabaton yun sa kinabuhing dayon. Unya, importante po nga kita modawat sa pan nga gahatag og kinabuhing dayon. Kini bitong mga nahitabo sa mga Eucharistic miracles, kining wala man ni mahitabo sa uban kay tungod kay dili man sila motuo sa Eucharistia. Pero atong hinumduman nga dito sa Lanciano, Italy, niadtong 8th century, kining mao kini ang usa ka monk sa kapari nga nagduda sa kining kung tinuod na ba yun ni nga lawas og dugo sa tong Ginoo. Sa diyang mingon siya kining iyang gibendisyonan. O tungod ni adto hangtod karon naagyapon ang kining milagro didto sa Lanciano, Italy. O mubalik yata din na ang sa Buenos Aires po sa Argentina, ang niadtong 1996 nahitabo ang usa na usab ka Eucharistic miracle. O dito po sa Poland, sa Sokolka, Poland, niadtong 2008 o dinhi makita nato nga mao kini ang mga tulo kay Eucharistic miracles. Daghan pa gali gali sa Indonesia,
dinha sa uban nga mga kuan nga dunay mga, pero ang gi-approve Eucharistic miracles mao kini sa Lanciano, Italy, sa Buenos Aires, Argentina natong ang Lanciano, Italy natong 8th century, ang Buenos Aires, Argentina natong 1996, ang Sokolka, Poland natong 2008. Kining mao ni sila ang mga Eucharistic miracles ning gisulti diri. The Catholic Church investigates these events, and while not essential to the faith, they are approved for public veneration. The late Blessed Carlo Acutis, usa ka santos, created an international exhibition of Eucharistic miracles that documents these events. Muna nga, daghan jud kaayo ang mga Eucharistic miracles. Balik ta sa Lanciano, Italy. Kini go Lanciano, Italy, a report on the Eucharistic miracle in Lanciano, Italy has shown that the bread has actually turned into flesh and the wine has turned into blood of Christ. This was revealed by a booklet entitled The Eucharistic Miracle at Lanciano. History showed that in the year 700, a Basilian monk in Lanciano had continuous doubts on the real presence of Christ in the Eucharist. He could not bring himself around to believe that in the words of the consecration uttered by him over bread and wine, their substances became the body and blood of Christ. Being a devout priest, he continued to celebrate the sacrament according to the teaching of the Church and begged God to remove the doubt from him. While he was offering the holy sacrifice one day, following the words of consecration, the bread literally changed into flesh and the wine into blood. Overwhelmed, he called the faithful to come to the altar to see that the Lord had caused to happen. The changed substances were not consumed. The booklet said, the bread turned flesh and the wine turned blood, which later coagulated into 5 irregular globules, were first placed in a precious ivory container. In 1713, they were enshrined in an artistic silver monstrance in which they are preserved even today at the Church of St. Francis in Lanciano, Italy. Years later, the Church, wanting to ascertain the true nature of the substances, requested modern scientists to examine them and give their verdict. In November 1970, a team of medical experts started the investigation. It was led by Professor Eduardo Linoli. At the start, Linoli was skeptical of the matter, but by the middle of December, he sent his first message to the director of the shrine. It was a brief but dramatic telegram. In the beginning was the Word, and the Word was made flesh. On March 4, 1971, the complete report was ready. The analysis verified the following. 1. The flesh is real flesh. The blood is real blood. 2. The flesh consists of the muscular tissue of the heart. Number 3. The flesh and blood belong to the human species. 4th, the flesh and blood have the same blood type, AB. 5th, in the blood there were found proteins in the same normal proportions as are found in the makeup of fresh normal blood. Number 6, there were also minerals in the blood such as chloride, phosphorus, magnesium, potassium, sodium, and calcium. 7, the preservation of the flesh and blood which were left in their natural state for 12 centuries now without any chemical preservation and exposed to the action of the atmospheric and biological agents remain an extraordinary phenomenon. Kuyaw nino, sa pagkatinuod ako nakaadto na sa Lanciano, Italy, katulo na ako ni bisita ni ana. Kay kining usama ta ka pare, usama ta ka arsobispo, kinanglan nga ato yung hatagan yun og pagtagad. Muna nga ako ta kamong gisultihan isip inyong amahan sa Archdiocese sa Osamis nga tinuod gayud
ang Eucharistia, anaa gayud si Jesus, ug siya gayud ang atong dawaton bread and wine nga nahimong iyang lawas ug dugo. Muna nga kining daghan ang mga pari usab nga nakauban kanako didto sa Lanciano. Tingali niadtong tuig 2022 o unsa pa tong tuiga nga akong gidala ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Busa salamat Ginoo kay kami nakakita ako sa imo nga buhi nga dugo. Busa salamat sa panalangin sa grasya, salamat sa katawhan sa Archdiocese sa Osamis, salamat ninyong tanan nga nakatabang kanako. Usbon ko ang Eucharistia, matuod nga lawas ug dugo nga atong dawaton dinha sa komunyon. Ayaw pagduha-duha kay ang Ginoo anaa gayud siya ang pan nga gahatag og kinabuhing dayon. Igsuon ang mayong balita nga mangpulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon ugma na usab. Usbon ko, ayaw gyud ninyo binuangi ang Eucharistia. Kay kana matuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoo. Kadtong magpasipala, mabot ang panahon nga ikaw paninglan sa imong gihimo. Usbon ko, matuod kini nga lawas ug dugo. Busa, ako ta kamong aghaton, ako ta kamong dapiton. Nga inyong basahon pag-usab ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 35 hangtod sa 40. Pamalandungi ang mga gipanulti sa atong Ginoo ug tuohi nga dinha sa Eucharistia atong madawat ang lawas ug dugo sa atong Ginoo. Tuo ug ayaw pagduha-duha. My Lord and my God. Mao kini ang gisulti sa atong Ginoo ngadto ni Tomas. Mituo ba ikaw tungod kay ikaw nakakita? Mas bulahan kadtong tao nga bisan wala makakita apan mituo. Ug diha si Tomas miingon, My Lord and my God. Tuohi bisan wala ka makakita tungod kay ang Dios dili bakakon. Ang Dios dili sama kanato nga adunay pagkabakakon. Ang Dios matinud-anon, ang Dios gahatag kanatong kusog pinaagi sa Eucharistia din atong madawat ang iyang lawas ug dugo aron mo'y atong pagkaon sa atong panaw padulong sa iyang gingharian. Ako ding pahimangnuan nga nigdawat nato sa komunyon, komunyon nato ato yung kanon atubangan sa pari kay dili nato kini dula-dulaan, dili ni nato ihatag sa manok, dili ni ato ihatag sa uban pa. Kinahanglan gayud nga ato kining kanon atubangan sa pari. Mao na nga usahay magtan-aw mo yung ko basta ako manghatag sa komunyon, ako man yung tan-awon, pasiplatan man ako kung gikaon bagayon ang mao nga ostya nga nahimo ng lawas ug dugo sa atong Ginoo. Busa usbon ko, inigdawat nimo kan-a gyud dayon aron dili ka ipagukod nako sa sakristan aron ingnon nga kan-a na kana kay akong gipanalipdan ang aron dili pasipad-an ang lawas ug dugo, ang buhing lawas ug dugo sa atong Ginoo. Kan-a o hinumdumi nga si Jesus gahatag kanato og kinabuhing dayon. Ako di ay pasalamat og ingon man usab advance birthday greetings ngadto sa Cura Parroco sa San Miguel Arcangel dinha sa Dakbayan sa Tanggob si Reverendo Padre Darrell Rosales. Busa ngadto ni Father Darrell Rosales Abril 23 ugma ang iyang birthday, kanimo ako moingon happy birthday. Salamat sa imong pagka-matinabangon, salamat sa imong andam nga pagpang-alagad. Salamat usab sa imong paggiya sa katawhan sa Tanggob ug salamat sa imong dili tinihik
nga pagpang-alagad. Ayaw kaguol kung dunay mo sultig dautan bato kanimo sa imong pagpang-alagad, basta timan ikaw akong gisaligan. Ngadto ni Father Darren Rosales, happy, happy, happy birthday. God bless ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, salamat usab diay sa bugas nga duha katag 25 ka sako nga gipadala ni Attorney Pearl Waminal dinhi sa Archbishop's Residence. Salamat kaayo, ma'am. Akong nadawat ang imong gipadala. God bless. Mabuhay tayong lahat.